In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all do not have recourse to the special the Masons and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Maayong gabi, kintanan, mga igalag may suon sa kita kining inyong itong programa sa TV Apolya.argumento, gipanguluhan o gipangunahan sa Lay Catholic Apology International. Sa kanas ng mga kabalan sa LCX na ng mga Katoliko, nagasubayban ng katabang, ano yung sabi niyong ubos, nga lag, isus kapag tuwang Katoliko, Sir R.J. Seno, o banik ko ninyo sa kadali lang nga panahon. Part 2 ni. Aron pa nag-isgot sa mga butang nga may kalimbigitan sa atong pagtuong Katolika. So, live kita karon sa tulo na to ka main social media sites ang atong RJ Horolan Seno the second TV Apolya.com the page, Kuya Apology TV page, and RJ's Vlog 2022. Pwede sab mo mag-send din na og Facebook stars. And also, sa atong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo ang atong mga channels, The Lay Catholic, Apologist and Official, RJ Seno the second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious sa forum. O pwede sab mo mag-send din na og super sticker, super chats, and super thanks. And ayun, magpasalamat unapod ko sa mga igsoon natong mga Katoliko ang kanang nagataban, nagasuporta sa atong programa. Pinagim na Sir Noli Medalla and family, Sir and Mrs. Ron Descaliar in family, Sir Romeo Nodio and family, Sir Robert Avila and family, Sir Michael Roger Oy and family, Sir Rene Keblat and family, Sir Jesus Sibilias and family, Sir Ratope Galiemet and family, Ma'am Bernadette Lapera and family, Sir Raymond Solis and family, Sir Pablo Taytay and family, Sir Ray and Ma'am Sheng Hernani and family, Sir Jocelyn Salamanya and family, Sir Joy Velasia and family, Cap John Bungabong and family, Sir John Petsian Amorte and family, Sir Roel Siliakay and family, Sir King Baez and family, Sir Zalimin and family, Sir Eman Papas and family, Sir Ramil Yones and family, Sir Raymond Bunhayag and family, Sir Edmundo Esteban and family, ug sa tanan ng mga Katoliko nga nagatabang, nagasuporta, pagkahuman na wala nagapalitok sa ilang mga pangalan, daghan kay salamat. Tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta, kini nga atong programa anagihapon dinhi sa social media. Ug hangtod karon nagihapon nagkinahanglan kita sa inyong tabang, inyong suporta, kay lagi wala mi mahimo din sa itong programa nga sir mga ma'am kung wala ang inyong tabang, inyong suporta. Sa gustong mo tabang, sa gustong mo suporta, pwede ninyong ipadala inyong tabang suporta pinagay sa mga account numbers kana sa mga screens kana nagadagan nga information, ug pwede sa mo mag-message atong page kung via remittance ang inyong pagpadala. Daghan kaayo nga salamat. So karon atong i-continue part 2 sa ato ang topic nga sabadistang namutbot atong ibisto. Part 2. Kaya na part 1 man to kaganina, katong alas 6, karon na alas 9:30, part 2 ni. Kaya para mas masabtan ninyo ang puntos kining iyahang tawag ining gipang post nga kining tubag daw kuno niya sa gi-upload nato nga video. Pero tingala ko wag niyo siya gi-upload nga iyahang video nga pareho man tami duha nga naga-record ato nga video at the time. So buti pasabot ani nga panahon. So kung sukan pa ba nagsalig siya sa ato ang video, nya wala si ka-counter. So kung wala siya ika-counter, buti pasabot, namutbot ni. Gigamit na nga itong video, gi-interpret niya dili mao. Anong dili man na tawag ining mao kaya ang hitabo is dili man mo na hitabo sa realidad. Okay, sige, continue nato ni ang iyang pamutbot. Onda yun ang tamo. Para masigay mo maganda ako. No. Ngalong dili sa mo daw sa word. No. Karawan nagawa sa danda pa man dito. Wala pa man ka human. Ako pa'y tawag anong gibalik to nga daghang istorya nga sila may sige og tawag di sila magkasinabot yang ilahang mga kapalpakan ilahang gipahid sa ako Wala pa man tanak human sa rasin. Wala pa man tanak human og dapat paninawa sa ko. No. Mo bito gaganina pagduso na ko dapat ising singular ang topic mo dili okay na kay tawag anang single naman o gipaundayon nan tamo. Pagkahuman gidungagan na po ninyo isa. Ingo ko ayaw na idugang kay kuan na tawag anang daghan na pag-abtan na. Nya okay na karon na po di na po okay. So okay sige sakyan tamo diha. Yon. Subot pasabot kini nga sitwasyon ayun ako silang gipaundayonan. Nya asa man din ang pagpamakat. Asa man din ang tawag ining pagpamintaha. Diba asa man nila itudlo bisag kini nga tong amigo di ni makatudlo nga namintaha tani at this time. Ato silang gipaundayonan sa ilahang gitawag og pagpamintaha. Continue na po. Para madayon ni. Okay. Para madayon ni kasi mangyapon sa topic dito, di ba? Sakyan ta mo din na.
O, second mo, sumala sa tawag ining doktrina, pimailan o batasan, okay? Sumala sa doktrina, sa batasan o timailan. O, na lang, o, sige, doktrina, o, sige. Diba? O, sige. Ako asilang kipoon dayunan. O, asa man din na ang tawag ining pagpangilan. Asa man din na ang pagpamakak. Ha? Bisag di ko mo yun, pero itong ilang i-insist, o, sige. Para madayon lang ang debate. O, asa man ang papamakak dito? Continue na to. Ato na nagsumpan. Oh, di. Oh, sige. Tama na, okay na to. Ilahan na batasan o ilan ko po. Ito pa problema. Sige na. Sige. Isbutan na to. Pabinato na to. Kumusugot lagi na dinato. Sige. Karon. Karon. Pag dili mo sipot, pila to penalty. O, diba? Kabantay mo, before ko moadto sa lain, ipa-recap nila. Imposible yun. Imposible nga. Tawag ining, dili sila, kanang kusakan ba, wala nila matuhog pagsakto ang istorya. Particularly, ito kining ato ang amigo nga mo ay nag-challenge sa ato. Ilang ipausab, tanawa. Paminawag yun yung sakto. Matud-an nga ang SDA mao ang matuod nga iglesia sumala sa timailhan, doktrina timailhan og batasan sumala sa Biblia og standard. Mao ang matud nga iglesia sumala sa timailhan, batasan o doktrina sumala sa Biblia og standard nga referensya. Approve. O yun, di ba? Approve. Approve, ha? Approve. So, buti pasabot, walay pagpanikas ko na hitabo sa panahon sa pre-debate conference. Continue. Approve ako sa ayan mo approve. O, tanawa. O, di ba? Kisa may nisupak siyang kabaliwang kauban. Ako ba? Yabag din tawa na. Yabag. Continue na to. Kung ang mga istorya din na ba? Morning, sakto. Pamatod-an. Tanawa ragod inyong, tanawa ragod akong actuation at that time. Sa tinuod lang ba, kung sukan ba naglabad ang akong ulo sa ilahang tulo. Naglabad akong ulo sa ilahang tawag ining tulo. Kaya ni Oyo na, okay na, approve na gani. Pagka mataod-taod mo, object na pod. Kapangaga. Continue na to. Ang 70 statement to yung gibasa. Morning. Ato ging informalize gani. Ato Kana magud nga panahon naghimo og draft eh. So ato lang gi-short, ato lang tawag ining iya sa atong sa abbreviation niya SDA. Pero sa tawag ining final document, the Seventh Day Adventist. Ana man na kay kada magsabot pa gani no. Di ba? Continue na to. lagi kuan kay hindi mo ginanya di ba dili pa pwede pa na to usab sige okay na to pamatuan nga ang 70 Adventist mao ang tinuod nga iglesia sumala sa doktrina sa batasan o sa tibaylan. Okay. Di ba ni-approve ko? Sila ni duso sa ilahang kabalong topic ni-approve ko. Okay. Okay na to. That the Roman Catholic Church is a okay, kini ako na ni. Mo na yung gisupak. true church founded by the true Christ in the Bible, according to the Bible, is standard reference. Okay. Approved. Oh, di ba? Approved. Ako ba nasutik approved? Sila ang nasutik approved. Sa sobra nga ligwat-ligwat o glanse ni Satanas, nalipat yun ang akong mga kauban. Nalipat na yung mga kauban. Yabag mo ng tawanan eh. Kayabag mo ng tawanan. So, granting nga nalipat ang imuhang tawag ng mga kauban. So, muti pasabot ato di ay, katong mga kumang istorya, mga wato yung mga baruganan. Ha? O, tanawa. Dapat i-question eh. Siya yung mga kaubang na dito kay liman kag tawag ini ko, nalipat daw mo. Sige daw. Invalid og gihapon na kay ako man ang mag-approve kay ako ang nag-challenge. Pataka raman taong ka. Okay lang unta og ikaw lang ang moatubang. Ang sabot man God and company. Baoy bitaw nagbit-bit kag mga batos kaysa decision making, di lang kay ikaw ang mo desisyon, apil ang imong mga kauban.
Nya pagkahuman karon ikaw lang ang tawag ining mo desisyon. Nya pagkahuman so buti pasabot useless tong imong giingon nga end company. So admitido sila nga mga way klaro to ako ang kaistorya at that time. Continue na to. Apan inbalido gyapon na kay ako man ang mag-approve kay Dili oy nganong tawag anang invalido man. Nga at atong tawag anang istorya appeal man ka sa niingon nga approve. Anong invalido man? Nga unsay may reason nganong tawag ining invalid? Di ba? Oh, unsay may reason nganong invalid at the same time ako'y magpamatuod. Di ba? Oh. Pagkaway klaro ni mga tawhana. ako man ang nag-challenge. Okay. So, pila man naman ang penalty kung di ta mo sipot? O, butang 100,000. 500,000. O, 500,000. Ah, 500,000 yun. 500,000 yun ang ato ang kuhan. Ang ato ang pagdili mo sipot. Minyo lang to, gamay lang. 500,000. Sunod. Ang ito, ikuha na dugay kita mahuman. So, ang may tabo is i-reply ni send na ko sa imo ha. Nag-agree na ta ganina dito sa topic na akong challenge. Kung nadungog ninyo, gi-insist gyapon ako ang topic nga akong Okay. Gi-insist daw niya. challenge. So, buot ipasabot di ay. Katod ang samta nag-istorya me, adto nga tawag anong punto, wa sa siyang una-una. Wala din nila giistoryahan siyang mga kauban. And secondly, dili pwede nga ikaw ang imong terminong gigamit mo o ipaprueba mo sa mo. No. Nga naman kay again, dili na mo oy among pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika. Pero tungod kay gusto na ko mahitabo ang debate, maunang nipauyon-uyon ko ninyo based sa lingwahe o termino nga gigamit sa simbahang Katoliko. And again, approved na to. Approved na ha. Musak man ba ang istorya finish na tapos na. Ang istorya. Wala na daghan pang tawag ng chichiburitsi. Humana. Continue na to. So, buot ipasabot, wala ko nag-approve. Pero, gapabungol-bungol si RJ Sino. Ingon niya, Ano ako may tawag anang imo ang sisihon nga dili lamang kay ako ang nagbuot-buotan na kami ko approve na. Ni-approve man mo. Di ba? Ano ako man imong sisihon? Ano ako man ang tawagan ng inyuhang tawag ining basulon nga tulo na gani mo ako ra isa? Di ba? Okay, continue na to. okay na. Okay na bitaw kini approve naman mo. Di ba? Usa ba dai tawag anang na-approve na. Di din na okay. Pagkayabagan ng mga tawahan na. Sige, tanawa, i-continue na to. The Roman Catholic Church is a true church founded by Christ. Diba? It's a true church founded by the true Christ in the Bible, according to the Bible and standard references. Challenge ako ha. Wala pa ako challenge ha. Balik-balik. Kini nga puntunan na sa last portion. Humana na mo gi-approve ang topic na humana mi sa tawag ining sa rules nya pag-abot sa tumoy iyahan na pong gustong usabon. Yabag Naman nakikita ko, nakapost mo na sa page. Lagi. Mamatundaan din mo, na ang one, holy, Roman, Catholic. Dili lagi na mo ang kwan. Hindi naman mo ba? So buti pasabot ini mo na akong gingon nga di lagi na mao ang amo ang termino sa simbahang Katoliko. And at the same time, dili mi pwede nga mobarog og butang dili among doktrina. Og dili mo oy lingwahe og terminong gigamit sa simbahang Katoliko. Di ba gyud mo kasabot o di lang gyud mo kasabot? Yung bag ning tawanan ni. Sige, continue na to. kung dili na mao ang inyo, nganong nisukol ka? Dili, oy, nisukol ko kay gusto nako nga madayon ng debatiha kay nang hagit man mo. Nag-challenge man mo and at the same time kay Katoliko man ang imong gi-challenge mo nagi-correct na mo in a Catholic term, in a Catholic mindset. Mo man ang punto. So karon
Kabalo man di ay mo nga di na maoy kanang imong gilitok dili na maoy termino sa simbahang Katoliko. Ngano kana man imong gilitok na termino? So buti pasabot paatik-atik ditong hagit-hagit di ay nimo. Nakabalo man kang way Katoliko nga mudawat anak kana nga termino kay dili na maoy termino gigamit simbahang Katoliko. Pakitang tao pakita ra ito nga naghagit-hagit kunuhay ka pero kabalo gyud ka nga di na maoy doktrina simbahang Katoliko. Nga pamatud-an sa gitawag og mga Katoliko. Gidawat na ko na kay gusto na ko magdebate base sa pundasyon sa Iglesia Katolika o sa inyong pundasyon. Mo na gitarong ang topic. Kay wala nang one Holy Roman Catholic. Wala na eh. Dili na mao eh. Dili na mao. Nya pagkahuman himuon yuga man na. So buti pasabot ni ato day kamo di ang sukol dagan di ay. Nga naman kay kabalo man mo nga di na mo termino simbang Katoliko nganong i-insist man gyud aninyo nga termino. Ang kabalo man mo nga dili na mo tawag ini nga doktrina and the termino nga gigamit sa simbahang Katoliko. Di ba? Unsa man katong pag-post nimo nga challenge accepted, hubog ka ato? Ikaw mo itawag ining hubog. Number 1, kabalo ka nga ang One Holy Roman Catholic Apostolic Church dili na maoy official name sa simbahang Katoliko ipapamatuod mo sa kuha. Ikaw mo hubog. Ikaduha, pagdawat ako sa challenge, objective ang akong pagdawat. Dili subjective. Objective in the sense nga atong i-correct ang terminong gigamit nimo based sa unahuna kinaiya og tawag ining pagsabot sa Iglesia Katolika. Mabito ato ang gi-correct. Di ba? So buti pasabot dili ako hubog ato. Kamo mo tawag ining hubog kay inyong i-insist ang mga butang nga dili mo amo ang pagtuo. So ang buti pasabot ato nagagit-hagit kunuhay ka, kunuhay ra di ito. Kay kabalo man ka nga di na mo termino simbahang Katolika. So gidawat nako ang hagit objectively ngano man kay gusto nako madayon ang debate. Muna gusto nako madayon ang debate based sa pagtulunan sa Iglesia Katolika nga inyong gikasupakan. Di ba ang inyong giingon sa kuha nga dapat tawag ining magpamatuod pod mo based sa amo ang claim. Wala man mi claim nga one holy Roman Catholic Apostolic. Wala man mi claim ana. O dili na mo tawag ining termino sa simbahang Katoliko. Again, kapilan ako nagibalik-balik. Dili na mo termino nga gigamit sa simbahang Katoliko. Mo na amo ang gi-correct, ako ang gi-correct. Kung sa may gigamit nga term simbahang Katolika nga iyan ni Kristo, One Holy Catholic and Apostolic Church. O sa laing bayan kining iyahang nickname, the Roman Catholic Church. Nya ang na-approve ninyo katong gusto mo gyud mga butang kag Roman, kapila ka pa nagbalik-balik duol sa mga ay butang kag Roman ha, butang kag Roman. Kay moro man ang imong gireklamuhan. Nga butangan jud og tawag ining Roman, og gibutangan ng Roman. Gusto pa may problema nimo. Di ba? Na diferensya ning atong amigo. Okay, continue. Sit niya be. Dili ba Naman po sa dili na. Mo bitaw nagplastar ta sa ato ang proposisyon nga same sa objective nga imuhang gisulti. Mo na akong giingon. Same sa objective. Kaya ang ilang objective to destroy our claims that the Roman Catholic Church is the true church founded by Christ. Mo na ang objective point din ha. Mo na ang objective point. Pero gidawat na ko ang challenge objectively. Pero ang problema, wala yung nasa yung una-una. Hubog man siya ng tawhan na itong istorya mi. Kaya kung may mo ka nga One Holy Catholic, wala Roman nga mabutang. Mo bito ganina ni adjust ko, Roman Catholic Church is a true church founded by the true Christ in the Bible, according to the Bible, and standard written says. Mangyapon tayo mo isulti. Na to, okay na to. Mabuto niya ito ng tasarusti. Klaro dyan. Basta mag-iniwan. Diba? Reklamo na kung saan madaniwa. Niklaro niya kung mga kaistorya. Diba? Nag-approve na initially. Pag-abot na sa final na, imong lubagon. Yabag. Diba? Tanawa, nag-discuss sila. Inyo paminawan ang kuwan. Sila mismo, nagsige sila og discussion silang tulo. Kaya sila mismo, nagkasinabot. Diba? Tingnan
Ito ang ako may isang guest na ang ato ang mga topics o ang atong mga roles kanang ibinisaya or bisa katong topic. Oh, tanawa wa siya kasabot. Ipabilisaya. Wala siya kasabot. Hastang kayabaga. Yabag yung gaya, yabag. Lang ko Sige, binasaya na to. Pamatudaan na ko, ano din no, result. Na Romanong Katolikong Iglesia, mao ang matuod, nagitukod, sa matuod na Kristo nga naa sa Biblia, sumala sa Biblia og standard nga referensya. Okay? Ako nang binasaya. Naka-record ba ta? record. Okay na. Sige, okay na ni. So, ipas. Oh, di ba? Oh, ipangutan na ako sa time siya nga. Oh, sige, okay na. Nagkaroon mo reklamo. Pagkabangaga yun. Pagkabangaga. Pagtabangaga. Even at the very end of his video, nag-ayaw gihapon ko. Kilo na ay confirmation. Gipangutan na taka mo naman ni. So, okay na ni. Yung ka, okay na, ori, wala ko man na. Humana. Yung ako na inuin na dominant at this time, natulo mo kabuok, pagkabangaga ng mga tawana. Mao na ang dili nako ganahan sa imo RJ Sino. Ay, nga nung istorya man kanako og tawag anong di kaganahan. Di ba? Nga nung tawag ano na human ang pre-debate conference, nga na ay klarong desisyon og ang inyo nalang gihulat is kadtong final document. Ako anang napasa last Tuesday. Ako anang napasa sa inyo ha. Kunya, di na nung kaganahan ana. Nga pirma na lang ang ako ang gipaabot gikan sa inyo. Di ba? Pirma na lang ang gipaabot. Oh. Nya unsa pa may ato ang tawag ng istoryahan ana? Naklaro naman na kayo. Unsa pa may imuhang tawag ining reklamuhan? Na ikaw mismo at that time ni uyon ka na. Ang imuha lang giproblemahan dapat ang topic butangan ug Roman. Remember ang amahan sa bakak mao ang yawa. Mahimo jud kang anak si yawa ani og tawag ang imo ang himuon imuha ning inigar-nigar. Delikado ni. Delikado. Wala pagbantay mo mga higalang may igsuon na kay kining atong amigo wala ni. Sige, last. Dominant kayo ka kay gusto ka manglamang. Dominant? Ako na gustong manlamang? Kaya pila nyo gilubag-lubag ang tawag anang gi-approve na nato initially nga rules. Kapila ninyo tawag anang gina-injust ang mga butang nga dili mo yung pagtuo. Dili lang ko magpa ala sa inyo ha. Nga naman tungod sa kabalo man ko nga naamos bakat. Di ba? Nya ako na yung dominante at the time. Tulo na mo kabuk nagtabang na ako nya ako pa dominante pagkayabaga. Perting pagkakopya gud nimo sa batasan ni Satanas. Na, ang yawa ra ba gyud ang nakaila siyang isig kaya. Kayabaga. Sa weakness lang, weakness. Weakness lang siya. Naagi pirmas, naagi witness. Kaya para siguraduhon ginato nga ang document final. Bisag draft ang ilang gipirmahan, buti pasabot na create, na establish ang contract and agreement. Yan. Sige. So, moora to. Basta, pabuton ko ni sila. May 4, magpahibalo ko nila sa dapit nga venue. Muadto lang sila dito. Then pagkahuman musulod sila, mutindog sila, barugan nila ang ilahang tawagin pagtuo. Ato ning himuon nga dawat limpyo na lang ni sila. Para di na sila magaguhago. Ang hindi lang hago nga himuon, muadto na lang sila sa debate. Okay? So wala pa nakapag-follow sa mga pages, i-follow nyo itong mga pages, RJ Roland Sano II TV Palya.Punta Argumenta page, Kuya Apollo TV page, and RJ's Vlog 2022. O pwede sub mo mag-send din ha og Facebook stars. Also sa itong mga channels, wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo nga itong mga channels, Dali Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious sa Forum. And pwede sub mo mag-send din na og Facebook stars. And also itong mga channels, wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo nga itong mga channels, Dali Catholic, Apologist International Official, RJ
RJ Sano the Second TV, Kuya Apologies TV, and the Barrio Kawayan Religious sa Forum. O pwede sa mo mag-send din na super stickers, super chats, o super things. And ayun, sa gustong matabang sa program, pwede ninyong ipadala yung tabang suporta pinag sa mga account numbers, kanakaroon di sa mga screens, kana nagadagan nga information, o pwede sa mo mag-message sa itong page kung by remittance sa inyo ang pagpadala. Daghan kaayong salamat in advance. In nomine Patri et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to this special dimensions and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Sa pangalan si Bugperas TV Apulia.com nagipanguluhan nagipangunahan sa Lay Catholic Apologies International sa mga kaubanan sa LCA ng mga Katoliko nagasubaybay nagatabang nagasuporta sa atong programa kini yung ubos nga lagad ug Hesus pagtuong Katoliko Sir RJ Seno temporaryong manamilit ninyo mingon Ecclesiam Serra Viret Fidem Catholicam Defendere mayong gabi kinanan Ave Maria Viva Cristo Rey.